Ako ba wala jud ko magdahom bitaw na maabot ko ni anili kasikat kanang moana ako dalang lapita daghang tawo makaila sila sa kuha kanang ilado na ko ba. Hoy, ikaw tang kawatak manok. Ay, ikaw gyud lagi to. Haman akong manok ron. Wa ko balokon ay. Ikaw man katong kawatak manok. Content ra man ko kon. Ay, kung ikaw doon, haman akong manok. Wala ko kon Ay, wala ka ko. matugaan ha. Sa na. Ay, kung dagan eh. Gawa po ng talyaha eh. Maing adlaw ni mo diha. Sama ka. Ako si Ginny, gikan ko diha sa botilya. Ano pangan Gini? Oo, Ginny. Lalaki makadapat yung pangan sa ano? Magbuot ang hinuon siya. Ay, ganahan mo kong Ginny, magbuot ka. Butan mo yung tos to pangalan hinuon. Gawa na eh, labay ko na eh. Ilabay na ka, di naman po kumbalik diha sulod. Sige na, pag-wish na, nakaisa ka wish. Wis, Oh, wish. Unsa may gusto nimo dahi? wis kay manok na hiniktan. Unsa man nga wish? Ay, pangitag lain ka na makakwarta kag dako. Kuha na lang. Parang mungaan ka na dagang Ah, grabe ni bata. Puro gyud manok na sa utok nimo. Kanang wish nimo ba nga di ka magmahay, ba may pag-powers. Powers? Oh, powers. Gusto ba ka mulupad? Gusto ba ka mo kusog imong dagan? Ano ba? Powers akong gusto kanang magtindog ra ko di manuol tanang manok sa kuha. Ana, buang naman ning manok ni bata. Ako magbuot sa imong powers ihatag be. Ikaw naman hinuon magbuot. Puro ra ka manok. Akong ihatag ka powers nimo kay Sige. teleportation. Unsa? Teleport ba? Teleport. Oh, maka-teleport ka kung asa ka gusto maabot. Sige. Nana nimong powers, nana nimo. Oh, pwede na ka Pwede ako maka-teleport. teleport. Dapat apliyon mo i-teleport kanang gusto gyud kini mo. Kana adtong naa sa imong dughan, gusto ba ka maabot sa laing planeta? Gusto ba ka maabot sa mga bangko para manguha kag kwarta kana ba? Kana adtong pinaka gusto gyud nimo. Maja, kung anak mas, ning training magsundalo. Akong anak yun, nga sunod bulan, doktor na to. Maj, dili ka mapila mo, dili nagpasikatay mi sa mong anak. Unsa may ingon ako diha? Akong anak, watag manok. Lipot, dong Rikmar, maluoy po, kasi mamawa, dugay lang pangandoy. Naman. Una, malagi pangandoy imong anak, mas. Ikaw gyud mas, ibuka ka pala mo suporta sa imong anak. Unsa may gusto na nimo dong? Mamaligya. O di ba mas, mamaligya daw siya? Gusto man na mag-businessman imong anak. Unsa po ibaligya nimo dong? Manok. Ipa-preso na siguro na imong anak mas, ay? Hoy, Rikmar, ako sa ka diha? Hoy, gawon sa ka diha ba? Ano biya ka makaroni ko, ra makaroni oh. Lagi makaroni inyo unsa man ang gihatpat nimo? Manok. Unsay manok unsaon man na? Isuba. Unsay subak? Dili man na pwede Rikmar. Mabati kay walay subak ma ay. Unsa man ang pagtuon mo ng makaroni Rikmar pansit? Ah, bantay lang yung ka sa kuwa Rikmar, di na man na pwede. Undangin na siya ako tiwas na. Ako tiwas na makaroni. Ogi mo tama na pagino sa buwang. Kuha na Rikmar. Unsa may tuyo ninyo? Ay noy, may adlaw ni mo diyan noy. Patambalan ang tanan ako akong anak kay kawatan kay manok. Bisan asa maabot basta makakitag manok iyang kawaton. Ah, dali ra man na ako ra nang yamyaman. Pwede ra manok ra akong ibayad noy. Wala mo kun may kwarta ay. Ah, pwede ra kayo. Ihatag na imong manok Rikmar. Ibatay kwarta mabayad. Saka lang. Ay, salamat kayo dong ha. Kanya, magsugod na ta. Kami na ulit, Rikmar. Sige dong, magsugod na ta dong. Kuha lang na imong kalo dong. Dayon, iduko lang imong ulo ha. Iduko lang imong ulo. Ha, badaga ma. Kuha na. Okay na. Dili na siya mangawat og manok. Kaya nakalimutan na siya og manok. Dili na po na siya kailaog manok. Unsa man, Rikmar? Okay ra ka? Hoy, unsa? Okay ra ka? Kinsa man ka? Kasi kinsa maka ako may imong inahan. Kinsa man mo? Nakalimutan lagi ko na eh. Kuha man ng manok. Uy, nakaila siya siyang manok. Kuha man Ah, ng manok. kabuangan ng pagkatambala. Nakalimtan pa hinong ko kaysa sa manok. Hoy, Rikmar, ang minang manok! Rikmar, maminaw ka sa kuha. Oras managkot tani mong kandila, nagpromise na ka na nga dili na dyan ka mangawat og manok. Sige na, punitan ng posporo. Bantag, mangawat, magyapong ka ha. Tarongag dagkot ha, kay murag isa na ra ba ng kapalito? O, isa na lang yun. Wala ta nagbinuang dire Rikmar ha. Kung madagkot tani mo na, dili na yung ka mangawat, kay magabaan dyan ka. Sige na, Rikmar. Sos, kaya iya po ay. O, kana, nisiga na. Sige na, idagkot na. Rikmar! Idagkot na, Rikmar! Ay, sus! Yun din mo, Rikmar, ay! Wag yun yung bataan, hindi yun yung mag-usap. O, aha naman po ka! Rikmar! Hoy! Kung sa man na hinuktok mo na yung mga anak, Mats? Ah, nabungol na na, nabuthandog pabutoy ang dalunggan. Kunya, dili na nakadungog. Ah, dili na. Pag-chor, diha, Mats, ay. Dong, Rikmar! Hoy! Dong, Rikmar! Ah, nabungol na yun yung bata. Ah, maglisod na pangawat og manok, Mats, kay nabungol naman eh. Ay, ati rak maglisod, lang tawag ka na eh. Grabe ng bata, ano? Madunggan, magyapon yung manok. Mats, nga naman ang tiyan sa imong anak, Mats. Ah, gigaba-gabaan sa iyang kakawatag manok. Alangan ayang gikawatag manok, katong silingan atong mamarangay ka nang diya ba? Ay, hala, mandao trabaho yun naman. Mga ganin burot ang tiyan na na. Hala mo, dako pa siya nag-ayo, Mats ba? Pangayin na nagsuri dito, dong. Magsuri dito, Rikmar. Dong, Rikmar, ingnan na lang nga, wala ni mo matuyo o kawat. Yun, bisan usan lang yung ipasangin mo dito. Bantay, nagbalik mo na, napo kay dala, ha? Hala, naulian yung anak ni mo, Mats, oh. Ninggamay man na yung tiyan, oh. Maayo, kaya na nga kay suri, Rikmar. Taysa. Agay. Mas gana man ka, Mats.
Ay, sakita sa kong tiyan, oy. Hala ka na yung dako, mabunay mo tiyan, man. Ano, man din eh. Unsa man din mong giingon dito, Rickman? Unsa imong giingon dito, Alam Rino? ako dito na, te, sorry te, wala man sa nako na gituyo o kawat inyong manok kay gisugo raman ko ni mama. Unsa gisaw ka, wala ba taga suguan nga mawa ka? Na, ikaw na lang po ipangayag sorry dito, man. Sorry nga, wala man ako na suguan nga maw. Hoy, ahama ka. Boss, Oh, dako kayong balay akong nakawatan karon boss. mag-sorry, ha? Yan ako kay kag kwartang nakuha. Kwarta? Oh, kwarta. Kwarta na akong baon boss. Kabuang ni mo unsa man gikuha mo di ay. Basta kay mangawat ka, kwarta ginikuha nimo. Wala po ayo nimo mangawat ay. Balikan lang nako dito boss. Ay nagbalik dito sirado na tong balay imong gikawatan. Wala pa ko na sirado. Ano ba? Dili man to masirado na boss. Unsa di masirado? Unsa man gikawat mo dito di ay? Ay, te, mga kong kapayas te. Kanang hinog lang kuha dong ha. Ah. Kabuang nimo giingnan kanang hinog mo kuha gikuha hilaw. Kanaan ang hilaw ay napanguha diha. Yung sa mo lang pagkaon, hilang man eh. Ang problema na nimo ngano kanang imong gikuha. Usapan na diha, napa ni tagok. Bantag manguha pa ka diha. Target locked. Lagi sa bawa.